Milagro gikan sa Dios. Kini ang singgit sa kadaghanan kung sila makahiagom ug dagkong problema ug anaa sa grabe nga kasakit. Ni ay istorya sa usa ka lalaki nga gitagalan na sa doktor ang kinabuhi tungod kay anaa siya grabe nga sakit. Mao kini ang stage 4 liver cancer. Si Jervis Pinales, 30 anyos, taga-Kawayan, Kalinan, Davao City. Usa ka badlungon sa katilingban, drug addict, bisyoso, gukronon og pulis ug nakahiagom og stage 4 liver cancer kaniadto nga karon nakabatunag kaayuhan ug nahimong sulugoon sa Ginoo. Lisod kaayo alang kang Pinales nga makigkumbate sa katapusan nga yugto sa cancer. Kasubo, kahadlok ug hopelessness na lang ang nabati niini. At sa ato nga time, ma-enjoy na lang nako kung bilin nga kinabuhi. Nakauban akong pamilya kay dili ko gusto mamatay sa ospital. Pero wala ka nakauli ato, Pastor, ato nga time. Yes, ma'am. Milagro yung guys, Ginoo, kay mugawas na ko ato pa daw tulo kong doktor. Tulo kong doktor, tapos kung doka doktor nga lalaki, nipirma na siya sila na nibayad na ko. Bayad ako ato pagwaso na jud ko ni Lantis ni abot og kalita kong doktor nga babae. Matanay siya sa ko, kumusta ka Jervis? Pagkatapos niya na ko, ma'am, mugawas na mi adok, mugawas na mi tingala ko nga nasuko siya nga saba siya. Tanong mugawas man ka nga wala pa man kanayo, di pa man nimo kaya. Ma'am, kabalo mi nga hopeless na mi. Tingala siya nga yes, hopeless na ka sir, pero buhaton na tong tanan para sa imo ha. Na at least man lang madagdagan ang imong kwan, operahan ka. Gusto ni Doc na operahan pa kayo ni buto mo daw kung ugat. Ito pa ugat ng buto. Ugat asa ba, sir? Sa heart, ang ino niya, sa heart, tumpay sa liog. Ito ka ugat ang nibuto. Abi na mo, isa lang ang nibuto kayo ng suka, kalibang po at dugo. Abi na mo, isa pa, pag kuan sa doktor, pag check up ito, di ay ang nibuto. So, natingala ang doktor kay isa ka, ugat nga mo buto, pwede na ako ikamatay. Apan, luyo sa pagkapukan, usa kadakong milagro ang nahitabo. Karon, atong masayran kung giunsa pagtagamtam sa kaayuhan ni ining usa ka lalaki nga sa dihang siya mituo ug misalig sa Ginoo, ni ay milagro nga nahitabo ug siya naayo. After that time, ito mga nagibalin ko sa babaw, nagadugay pa kay ko ato sa doktor, gila ato niya, abot ni 1 month after ato nga niabot ang panahon, niabot ang day nga na si pastora ni Agilag Kalisakwang tungod, excited lagi ko magpaampo ato nga tayo. Pastora, gusto ko magpaampo. Ampuhin ko pastora. That's why, anak siya nga, paabot lang doon, kaya humanon siya lang kung nandiri doon. After ato, giduol ko niya, ampo ko niya, yung pandungan, nala ko mas kanong hila, surrender na kong life. Lord, surrender akong life sa mga Lord na pumunay ka. Ang nagkaroon ko group sa akong pinabuhi. Sa susama ni ining panghitabo, mahimong lisod ang pagpadayon. Apan, ang Ginoo kanunay nagagamit og instrumento aron kita makamatngon. Og makahinumdom nga ang Ginoo dili gayud mo biya og dili pod tapasagdan. Pag-pray niya sa ko, nakatulog ko dayon. Pagmatan ako, pagkaugma sa to. Tingala ko ma'am nga miracle gyud ang gibuhat ni Lord. Nga naman unsa mong gibuhat, Pastor? Ano kayo makang miracle ang Ginoo? Nawala na gyud ang burot sa kuntian, ma'am. Nga nitindog ko, tingala ko nga balik gyud sa normal. Wala na akong kusog. Ma Lord, naa gyud ay kagi ayo ko nimo. Lord, salamat Lord kay giayo ko nimo. Ayon ato ko giubo na akong mga personal niya. Nitindog na ko na to share. Lord, kayong ko nga, lahi nga kalipay, lahi nga freedom, lahi nga kagawasan, muna ko ganang natangtangan sa gapos akong kinabuhi. Nasabdan ni Pastor Pinales nga luyo sa kasakit nga iyang kasinatian. Dili kinibabag alang sa pagbag-o kay kanunay nga andam ug mudawat ang Ginoo kaniya kung mudangop lang punta kaniya. Dili lang sab kinahanglan nga mutuo kita kang Hesukristo ug langit nung amahan. Busa, gusto sa Dios nga pununta
sa balaang espiritu. Isahad ko, Lord, nga kung ayun ko nimo, imo kong gamiton, naadari mong presensya. Lord, salamat, eh, mabati ta ka. Every day, every minute sa itong kinabuhi diya, kailangan na itong tagag importansya. Nagkaroon ko nga, Lord, sa din kitagalan ko nimo time, panahon nga gi, ito nakabalo na kong 6 months. Lord, precious day, ang matag-adlaw nga imong gihatag sa kuha. Precious day, Lord, ang kinabuhi nga imong gihatag sa kuha nga, Lord, kato nga life day sa una nga imong gihatag sa kuha nga basko pa ko ako rin sanya-sanya nga. Day-day nga kinabuhi nga ihatag niya, Lord, sa kuha, dili day na ito sanya-sanya nga. So, isang pamaagi sa pagbuhat, pagpakasala. Pagbuhat sa mga butang nga dili makapalipay sa Ginoo. Naka-learn ko nga, Lord, kini nga life, kini nga kinabuhi, Lord, ikaw, Gyud, na di ay ang may, dapat may mayaan. Naka-learn ko nga itong kinabuhi nga, kung walay Diyos, wag yun ito may mo. Di na nakapabuton ba nga, masama sa kuha. Nga, una pa nga lagad sa Ginoo nga, bitagalan na sa doktor. Samtang baskog pa rita, samtang napatay kusog, samtang hinso pa kita, panahon rin na ito nga, makapangalagad sa Ginoo. Kung kanto nga time, kung gitagag chance sa Ginoo, maybe, so ano ko sa interno karon, protection na ni Lord basta magpagamit ko siya. Enjoy na kong privilege nga himsog, baskog, at wala na dito ko nakabalik sa doktor, sa diyang giayo ko niya, o nga pinaka-great nga privilege is gibagko ko niya. Ikuha niya akong pagka-drug addict, ikuha niya akong pagka-palahubog, sa diyang na-encounter na ko siya. Ang pinaka-great miracle dahil nga nabuhay akong kinabuhi, sabi na ko kato lang, giayo ko niya, but the great miracle nga natabos akong kinabuhi, gibagko ko. Nakaila ko siya, nakabaton ko, pinuntanay nga relasyon, matag segundo, matag minuto, matag adlaw, mabati na ko yung gugma. Matestify na ko kung unsa siya kamayo sa kong kinabuhi. Nagawali ko sa kadaghanan, nag-shout out ko nga, nagi ginoo nga, milagroso, buhi, damhanan, enjoy na ko, may sinasa ko maabot, wala laing bukang bubig sa kong kinabuhi, nga nagi ginoo nagluwas, nagi ginoo nag-ayo sa kuha, mga masakiton, nga ginatuan ako, kaingon ko sa kong life, Lord, kung giayo ko nimo nga stage 4 cancer, how much more sila? Lord, sama sila, Lord, kanako, kanya itong hopeless, but Lord, need lagi din sila, Lord, na makaila sa inyo. Magkaroon sila, Lord, na hope, there's hope in you, na ipaglaom sa inyo, Lord. Ito, nakatawagan ko sa kong life kay gunon ko sa police dito kanya ito. Halos, matagsimana, na yung police, nagkato sa balay, but karoon, glory to God. Nagawalin ako sa mga police. Kauban na ako mga police, magsimba. Kung nabagto po siya ang ilang life, na-bless ko silang life. So, karoon, wala ko ilaing ginatrabaho, Lunes, Santo Domingo, share sa pagkabahay sa Ginoo. Muampo ang mga balatian. Tungod kay nabati na ako nga naagi, Ginoo mo ayan. Miracle after miracle ako nakita. Sa tibok natong kinabuhi, gisulayan ta sa laing-laing mga paan. Apan, tungod sa grasya ug encounter ni Pastor Pinales sa Ginoo, iyang nabati ang nagdilaab nga paghigugma sa Ginoo nga iya sab gipaampit ngadto sa katawhan. Kay tungod ang paagi sa Dios mas maayo ug mas kasaligan kaysa sa mga paagi sa kalibutan. Ug ang atong pagsunod sa Ginoo nahimong dalan ngadto sa madagayaon nga bag-ong kinabuhi nga anaa siya karon. Matud pa sa Salmo 37:5, ang pulong sa Dios nagaingon, itugyan ang tibuok mong kinabuhi sa Ginoo. Isalig kaniya ug tabangan kaniya. Alang sa DXDC Holy Week Special, Rajuman Karin Beltran, Tatak, RMN.